Ang pito ka lakang sa Biblia ambit. Una, mao ang pagsugod. Ang ikaduha, mao ang pagdapit. Ang ikatulo, mao ang pagbasa sa Ebanghelyo. Ang ikaupat, mao ang pagsinati sa pulong. Ang ikalima, mao ang pagpaambit. Ang ikaunom, mao ang pagsalo sa kalipay ug paghupay sa kasakit. Ug ang katapusan nga lakang mao ang pag-ampo. Ang mosunod mao ang mga tumong sa pito ka lakang sa Biblia ambit. Una, paglig-on sa pagtuo. Ikaduha, pagsinati sa Ebanghelyo. Ikatulo, pagpalambo sa pagsalig sa usag-usa ug isig kasilingan. Ikaupat, pagpalambo sa pagkaabri sa atong kaugalingon. Ikalima, pagpalambo ug pagpadayag sa pagpakabana ug gugma sa mga silingan. Ikaunom, ug pagkabot og mga tubag katilingbanon sa mga mitumaw nga mga gikabalak-an o problema. Ang awit sa pagsugod. Ang pag-awit o pagkanta kabahin na gayud sa atong kultura. Bisan wala pa nahimong Kristiyano ang baga nga katawhan sa Pilipinas, ang pag-awit kabahin na gayud sa kinabuhi. Ang sagrado nga musika naghatag og espirituhanong kamatuoran sa hunahuna, kasing-kasing ug kalag sa usa ka tawo. Nagpakita kini og usa ka dimension sa kahulugan ug pagbati nga dili mahimo sa pulong lamang. Ang musika naghimo sa pag-ampo nga labaw nga makapahimuot. Nagpasiugda sa usa ka pagbati sa panagiusa sa katawhan ug naghatag og labaw nga solemne sa sagradong mga tulumanon. Ang pagdapit. Ang pagdapit kabahin kini sa atong kultura nga nagpadayag sa atong pagkamang gihatagon. Tungod kay si Kristo man ang atong gidapit, nagpadayag kini sa atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto kaniya ug sa samang higayon kita nagtinguha sa pagdawat kaniya diha sa maong panagtigom. Ang pagbasa sa Ebanghelyo. Labing importante ang Ebanghelyo diha sa maong pagtigom tungod kay kini mao ang pulong sa Dios ug kini nga pulong nahimong tao. Ang pagbasa sa Ebanghelyo mao ang paghimamat sa pulong nga nagpakatao. Ang pagsinati sa pulong. Ang pagsinati sa pulong mao ang pagsinati ni Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Kining maong higayon nagdala kanato ni adtong panahon samtang si Kristo nagpatigayon sa iyang ministeryo dinhi sa kalibutan. Naghimo kini kanato nga saksi ni Kristo. Ang pagpaminaw. Ang pagpaminaw nga bahin mao karon ang pagpaminaw sa atong kaugalingon. Nini nga bahin ato karon masuta ang atong kaugalingon unsa ang atong gibati samtang kita diha sa maong panghitabo sumala sa Ebanghelyo nga gisinati nato. Ining bahina may katakos kita sa pagtan-aw ug pag-ila sa atong kaugalingon. Ang pagpaambit. Kini nga bahin mao ang pagpaambit sa kaugalingong kasinatian samtang uban si Kristo. Niini nga bahin mapaambit usab ang kaugalingong kasinatian samtang nahilayo ni Kristo. Kini nga mga kasinatian pwede nga kalipay, kadaugan, kapildihan, kasakit, kasubo, kalibog ug uban pa. Ang pagsalo sa kalipay ug paghupay sa kasakit. Kung adunay pagdapit
adunay saluhan. Nining maong bahin, saluhan nato ang kalipay sa atong mga igsuon nga mipaambit niini. Ato sa buhaton ang paghupay kanila nga anaa sa kasakit. Ihatag usab ang pulong sa panambagon kanila nga anaa sa kalibog. Kung adunay dinalian nga panginahanglan, pwede nga diha sa maong tigom kini mahatagan dayon og kasulbaran. Ang katapusang pag-ampo. Ang atong pagkagamay nga grupo anaay dako nga kalambigitan sa simbahan sa tibuok kalibutan. Samtang sila nagaampo kanato, kita usab gidasig sa pag-ampo kanila nga nagkinahanglan sa atong mga pangamuyo. Nining bahina, himuon usab ang pagpanalangin sa kaugalingon pinaagi sa pagtimaan sa krus.